May gabi na tong tanan sa masagihapon. Ani-ano sab kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. Ug sa kanunay ako manghinaot nga ang matag usa kanato nga naa sa panimalay namo sa maayo kanunay maayo nga kahimtang uban sa pamilya. Ug sa kanunay madasigon kaayo nga mamati sa pulong sa Dios. Kay nasayod nanta kung unsa ka importante ang pagpamati sa pulong sa Dios. Asa man nato na makita kini pinagi sa kasulatan. Kay kini siya nagasulti nilamdagan sa Espiritu Santo. Ug mo ning Espiritu sa Dios, mo ning pulong sa Dios ang atong pamation. Ug mo na nga inig pamati nato sa ako ang basahon, sama ra nga ang Dios ang nakigsulti kanato. Mo ning nga nganong dili gini siya madugangan. Dili ni masaysay. Di man an ginato nga ang kasulatan dili ni madugangan ug dili nato ni masaysay. Igo ratag yung mamati ani. Pamation ang mensahe ug tuhuan nato. Gawas na wala na ilain, maura na siya ang gikinahanglan. Dili magamit ang atong kaugalingong pangisip para idugang og saysay-saysay ani. Dili gina mahimo. Kay kana mao na siya makapasimang sa tao. Pero sa akong gikaingon, sa kadaghan na sa mga tao nga akong gikaatubang, wala pa ko'y makita nga tao nga dili gyud mutuman sa nasulat, nga walay makasaysay. Musaysay gyud sila. Unya ako nakita nga kanang isaysay ni sa tao musimang. Kay ang mahitabo, ang masulod sa isip sa tao nga namati, kadto nang gisaysay sa tao. Umao din ang ngano nga nag-ingon ang kasulatan nga Diyutay rang patubo ang isagol sa minasang harina, madaot na ang tibuok minasa. Ikaw, kung ikaw magtotoo, nga nahimong Kristohanon, makasabot ka gyud ana nga diyutay ra ang ipag-igpatutubo nga isagol sa minasang harina, madaot na ang tibuok minasa. Muna tinaw kayo ang kasulatan. Muna nga ang mga tao nga walay pagtuo mo na nga musulti na lang siya kutob siya nga buton. Pero hinumduman na to, ang gahom sa Dios dili gini siya matukib sa tao. Kinahanglan lang ta nga hingpit ang pagpaubos ug unsa ang atong nabasa diha tataman. Mutuo ug mutuman. Pinasayod na ta nga unsay katuyuan sa pag-ari ni Kristo sa kalibutan alang pagluwas sa tanang tao, mo ning gitawag og maayong balita. Gitawag ni siya og may balita kay alang ni sa tanang tao. Israelita nga mga hintil nga gitawag lang mga pagano hintil nga dili mga Israel, banay sa Israel mo na siya. Nga alang ni sa tanan. Ang iyang dugo mao toy naghugas sa tanang sala sa mga tao. Ginuan ang atong mga sala ina na ang gibuhat to. Ang iyang dugo mo giula aron pagpasaylo sa mga sala sa mga tao. Tanang mga sala sa tao napasaylo na. Ang gikinahanglan na pud sa tao nga pamation ang mensahe sa maayong balita aron ang tao makabuhat. Ug sa ingon, makapangalagad ka sa Dios. Kaya ang pag-alagad sa Dios mo ang pagsulod sa iyang mga sugo. Ang pagsimba sa Dios mo ang paghandom o pagbuhat sa iyang kabubuton. Mao na ang matuon nga pagsimba sa tao. Nga gikinahanglan nato nga mahimo. Una nga sa atong pagkinabuhi, tinguhaon yun nato og unsa ang nasulat nga matuman ginato ni siya. Matguna nato nga dili ta malingla sa mga kalibutanon nga panghunahuna sa tao nga mao ni muganoy sa tao ngadto sa kalautan. Kay isimang magkana, mo na mahitabo. Ug mo ni akong basahon kining sa Kolosas. Gipadayag diri paminawa og maayo unsa ang gipasabot, natago dunay mga tinago ug ang mga tinago kinsay gipadaygan sa mga tinago. Tuho ini. Kay pinaagi sa imong pagtuo ni makasabot ka. Pinaagi sa pag-imong pagtuo
Mainteres ka sa mga butang angayan mong masayran. Mo na nga, makat-on ka pagtuki tungod kay ang imong pagtuo mo may magdasig nimo mo'y maghatag og kusog. Dili sa pagtuo nga kalibutanon nga magtuon ani para lang gyud i-atake, ibangga-bangga ni bisan kinsang tao. Kunya nagpaabot nga daygon kay mao man ni ang kinabuhi aning kalibutana nga gustong daygon ang tao. Nya ang buhat sa kalibutan pag-indigay. Mao na gisulti ni Juan nga dunay nagsangyaw nga buot ng pakig-indigay ang nagpadako silang kaugalingon. Muna ka na gusto silang daygon sa tao, gustong pakpakan. Nya, mao na siya. Pasabot sa kasulatan nga, buot silang mahimong mga magtutulo sa balaod sa Dios o panulas na kasabot sa mga butang ilang gipanulti ug ipamugos. Mao na nga ngano nga kinahanglan kita magausisa. Ug atong paminawon kini sa Kolosas kapitulo 1 versikulo 3 ug mao ning atong mabasa paminawa. Pagpasalamat mo ni ang atong mabasa, paminawa na siya og tuhui kay kini mao ni ang mensahe sa maayong balita alang sa tanang tao. 1:3 Kolosas. Nagpasalamat kami kanunay sa Dios ang Amahan sa atong Ginoong Hesukristo sa among pag-ampo alang kaninyo kay nakabalita man kami mahitungod sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus o sa inyong gugma alang sa tanang katawhan sa Dios. Tungod sa paglaom nga gitagana kaninyo dito sa langit, nasayran ninyo kini kaniadto sa dihang gisangyaw kaninyo ang matuod nga mensahe nga mao ang maayong balita. Mo ni siya. Niabot kini kaninyo ingon man sa tibuok kalibutan og naghatag kinig bunga sama sa mahitabo diha kaninyo sukad sa inyong pagkadungog sa grasya sa Dios og pagsinati gayud niini. Nakatunan ninyo kini gikan ni Epaphrasas ang atong minahal nga kauban og buotang alagad ni Kristo. Gisugilan niya kami sa gugma nga gihatag kaninyo sa Espiritu. Mo ni gipadayag alang ni tanan nga mensahe kanatong tanan. Nga nagpasalamat kami kanunay ngadto sa Dios ang Amahan sa atong Ginoong Hesukristo sa among pag-ampo alang kaninyo kay nakabalita man kami mahitungod sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus o sa inyong gugma alang sa tanang katawhan sa Dios tungod sa paglaom nga gitagana kaninyo dito sa langit. O ni nakabaton at ang tanan makabaton sa maaning ikaw nakabati. Padayon ta. Sa 9, nagampo gayud kami kanunay alang kaninyo sukad sa pagkasayod namo niini. Gipangayo namo sa Dios nga masayod unta kamo sa iyang kabubuton uban sa tanang kaalam ug kahibalo nga gihatag sa iyang espiritu. Aron makahimo kamo pag kinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo ug makabuhat kanunay sa mga butang nga makapahimuot kaniya. Mani gipasabot usaon man nato pag buhat sa mga butang nga makalipay sa Dios. Mao ni mobasa tani ang tanan nga sundo nato na siya. Magmabungahon ang inyong kinabuhi sa tanang mga maayong buhat ug magdugang ang inyong kahibalo mahitungod sa Dios. Hinaot unta nga ligunon kamo sa kusog nga nagikan sa iyang mahimayaong gahom aron makalahutay kamo sa tanan ug makapailob uban ang kamaya. Pasalamatin ninyo ang Amahan nga naghimo kaninyong takos sa pag-ambit sa gitagana sa Dios alang sa iyang katawhan dito sa gingharian sa kahayag
kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit o gidala ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak nga maoy naglukat kanato o nagpasaylo sa atong mga sala. Mo na ang mensahe. Kadawato na to niya tuan. Wala na itaylain panggikinahanglan. Mabasa lang ani, maminaw sama ani karon nga ako nagabasa, naminaw mo. Moto ang mga mensahe nga dawato na to pinaagi sa atong pagtuo. Padayon ta sa 15. Kay gipadayag diri tanan ang bahay ni Kristo. Ug na sa 15. Uno sa 15. 1:15. Ang kiniya ug ang buhat ni Kristo. Si Kristo mo ang makita nga dagway sa dili makita nga Dios. Siya ang kamagulangang anak ug labaw sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atoa sa langit ug ania sa yuta, makita ug dili makita. Mga gahom nga espirituhanon, mga pamunuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya ug alang kaniya. Muna mga hari nagamando, mga tagdumala. Gimbutan na sa Dios ang tanan. Mga espirituhanon nga pamunuan. Mao ni nga ang tanan nga atong makita sa kalibutan, kanang tanan gimbutan na sa Dios. Ug walay nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Mao na sa atong pagkinabuhi, importante nga makabasa ta para masayod ta sa tanan bahin sa Dios. Ug ato ni makinabuhi pinaagi sa atong pagtuo, makita nato ang tanan nga gihisgutan diri sa kasulatan ug ato na makita sa ato ang kapanahonan. Mao ni siya nga gikinahanglan ato agining makinabuhi ang kabubuton sa Dios. Sa 17, diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang o diha kaniya ang tanan nahugpong. Siya ang ulo sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Siya ang sinugdan. Siya ang unang gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay aron siya ang mag-una sa tanang mga butang. Kay mao'y pagbuot sa Dios nga ang anak makabaton sa bug-os nga kinaiya sa Dios. Munang naatanan ang kinaiya o gahom sa Dios. Munang iyon siya gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa pinaagi sa anak basig uli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakig-ambit ang Dios pinaagi sa dugo sa iyang anak didto sa cross. Mao ni siya ang mga mensahe. Muna, kini mao mensahe nga akong gibasa. Mao gyapon ni ang ilang gigamit sa panahon sa ilang pagministeryo. Ug mo ning atong pagkinabuhi sama karon nga kamo namati. Mao gyapon ni ang gipamati atong unang mga katawhan nga nidawat. Ug kining mensahe nga akong gibasa nga atong nabati, mao ni siya. Ilan ning gituhuan gidawat. Ug mao nang nakaambit sila sa mga panalangin nga gisaad sa Dios. Mao na nga sa ilang pagsangyaw, balikon ako ni pagsulti. Wala sila lain nga gidala si Kristo namatay sa krus kanang maayong balita sa ebanghelyo. Dili sila nagdala o wala sila magdala og ngalan sa pundok o nagpaila og pundok nga sila ang tinuod o sila ang gusto. Kay ang tinuod kinira ang kasulatan mao ni ang atong gipaminaw karon. Mo na makita ninyo wala dili mo kadungog nga ako nagpresentar og pundok nga naman tungod kay mao man na ang kamatuoran nga gihisgutan sa kasulatan. Nga atong mabati diri nga sa kalibutan daghan kayo nga mag-angkon nga sila ang tinuod pamatud-an ako nga kami ang gitukod ina. Isutan ako na siya kay tinuod man na mabati man na nato sa kalibutan. Pero ang mensahe nga gimensahe sa mga sinugo sa Dios mao ra ni ang atong paminawon
ug dawaton nato ni siya, ato ang madawat, makabot nato ang tanan nga saad sa Dios. Wala tay mahimo. Nga kanang atong kaugalingon nga pangisip nagtuotang nga magamit na sa mga espirituhanong butang, dili gina siya magamit o. Mao ni siya sa 21, Kolosas 1:21. Kani adto layo kamo sa Dios ug kaaway niya tungod sa dautan ninyong mga hunahuna ug buhat kita. Apan karon gipasiguli na kamo sa Dios ngadto kaniya pinaagi sa kamatayon sa iyang anak aron makaatubang kamo kaniya nga balaan, putli ug walay sala. Mo dawaton nato kining mensahe nga sa maayong balita o. Gihimo kini kun mahimo kini kun magpadayon kamo nga lig-on sa pagtuo ug dili matarog sa paglaom nga inyong nahuptan sa inyong pagdawat sa ebanghelyo. Mo ni estiman nato niya. Kanita na nga mensahe mao ni gipasabot o. Mahimo kini kun magpadayon kamo nga lig-on sa pagtuo ug dili matarog sa paglaom nga inyong nahuptan sa inyong pagdawat sa ebanghelyo. Muna, makabarog ka nga maligon, makatubang ta. Kining ebanghelyo nga huptan barugan ginato ni siya kay mauluwan ani lain ani o. Balikon ako, mahimo kini kun magpadayon kamo nga maligon sa pagtuo ug dili matarog sa paglaom nga inyong nahuptan sa inyong pagdawat sa ebanghelyo. Muna ako si Pablo, nahimong sulugoon ni ining ebanghelyo nga giwali ngadto sa tanang mga tao. O ni giwali ni sa tanang mga tao ni siyang gipadaygan ani. O padayon ta. Sa 24, 1:24 sa Kolosas gyapon mo na siya. O karon gikalipay ko ang akong mga pag-antos tungod kaninyo. Kay pinaagi sa akong mga pag-antos nakatabang ako sa paghingpit sa wala pa matapos nga mga pag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas nga mao ang iglesia. Gihimo ako sa Dios nga sulugoon sa iglesia o gitugyanan sa mga buluhaton aron hingpit nga masangyaw ang iyang mensahe alang sa inyong kaayuhan. Muna siya, kaniadto gitaguan niya ang maong mensahe apan karon gibutyag na niya karon ngadto sa iyang katawhan. Timan niya, gipadayag na iyang mga mensahe, kinsay padayon ni gipadayag. Muna kaniadto gitaguan niya ang maong mensahe apan gibutyag na niya karon ngadto sa iyang katawhan. Tinaw kayo ang ilang mga katawhan kinsa man ni kadtong mga magtuo maoray makasabot ani padayon. Kay mo ituyo sa Dios nga ibutyag niya ngadto sa iyang katawhan ang iyang banhiyaanon ug mahimayaong tinago nga iyang giandam alang sa tanang katawhan. Alang sa tanan, kung kita mo dawat, iyan ni gitagana sa tanan. Pero nasayod ta nga daghan gyud ang dili mo dawat sa maayong balita, sumala sa gisulti po na sa kasulatan. Unya ang kasulatan di man gini siya masayod. Ipadayon ta. Ang tinago mao nga si Kristo anaa kaninyo. Nagpasabot kini nga makaambit kamo sa himaya sa Dios. Busa gisangyaw namo si Kristo ngadto sa tanang mga tao, gipahimangnuan o gitudluan namo ang tanan, ginamit ang tanan namong kaalam aron sa pagdala sa tagsa-tagsa ngadto sa Dios ingon nga hingkod nga nahiusa kang Kristo. O naghago ako, naningkamot ako aron mahimo kini ginamit ang gahom nga gihatag kanako ni Kristo. O ni siya ang mga mensahero nga nagsangyaw sa mensahe dili gikan sa tao. Ug atong itani aning karon mga mensahero sa kalibutan. Wala ni sila mag-eskwela mo na ang mga tinago gipadayag ngadto sa iyang katawhan. Ug mo ning gipasabot diri. Gipasabot diri sa unang Korinto, mo ni ang atong mabasa. Unang Korinto. Ang kaalam sa Dios
Ang mga tinago nga dili tanan ang nakahibalo ani gililong niya to sa gawas o ipadayag ngadto sa iyang mga katawhan. Ang iyang mga katawhan ang tanan kung mudawat ani kung mutuo mo na magpadayag ang Dios. Unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 6 ang kaalam sa Dios mo ni ang atong mabasa. Apan alang ni adtong mga hamtong na sa ilang kinabuhing espirituhanon, naghiskot ako kaalam. Hinuon dili ka kini kaalam nga iyan niining kalibutana o sa mga magmando niining kalibutana nga lumalabay lamang. Timan-an nato ni. Kining kaalam naghiskutan diri. Apan alang ni adtong mga hamtong na sa ilang kinabuhing espirituhanon, alang atong hanton katunang naay mga pagtuo nga nakasukad na. Apan alang ni adtong mga hamtong na sa ilang kinabuhing espirituhanon, naghiskot ako kaalam. Hinuon dili kini kaalam nga iyan niining kalibutana o sa mga nagmando niining kalibutana nga mga lumalabay lamang. Ang kaalam nga akong gitudlo mao ang tinagong kaalam sa Dios nga iyang gililong sa tao. Apan gipili niya alang sa atong himaya bisan sa wala pa himua ang kalibutan. Muna nga tinago. O walay pangulo niining kalibutan nga nasayod sa maong kaalam. Kay kung nasayran pa nila kini, wala unta nila ilansang sa krus ang Ginoo sa himaya. Kung nasayran pa nila kini, wala unta nila ilansang ang Dios sa himaya. Hinuon sama sa giingon sa kasulatan, ang wala makita og madungog o wala gayud palandungas sa tao, mao ang giandam sa Dios niadtong nahigugma kaniya. Muna wala palandunga pero mutuo ka sa mensahe, mo na ipadayag ang maong kaalam. Apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago, kinsay gipadayon ang iyang katawhan. Pinaagi sa iyang espiritu. Kini mo ni siya ang espiritu nga nadawat sa tao, mao ni mo padayag. Dili tao. Pinaagi sa espiritu nga ipadala ngadto sa mga tao nga mupuyo sa iyang katawhan, mo na mo padayag siya o. Apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago, pinaagi sa iyang espiritu. Mo ni ang espiritu nagsusi sa tanang mga butang, bisan pa ni atong labing natago nga mga katuyuan sa Dios. Sa 11, walay laing nasayod mahitungod sa hunahuna sa usa ka tawo gawa sa iyang kaugalingong espiritu. Mo na dunay mga tawo nga kaya ang tao tag-as kay pangagpas mo na apsan ako ang imong hunahuna. Ingon ana lang ang tao, puting tag-asag pangagpas. Ingon nga ang espiritu sa Dios lamang ang nasayod mahitungod sa Dios. Muna pasabot rin, sa 12, wala nato dawata ang espiritu ni ining kalibutana. Timan na to ha? Muna nga ngano nga lahi ang kalibutanon nga mga tao ug ang mga espirituhanon. Kay ang mga tao nga kalibutanon, muna ang ilang hisgutan mga butang nga kalibutanon, kanang pakig-indig ug garbo muna ang atong makita. Muna siya ang atong kwan. O wala nato dawata ang espiritu ni ining kalibutana, kundili ang espiritu nga gipadala sa Dios aron atong mahibaw-an ang tanan nga gihatag sa Dios kanato. Ang Dios sa gihapon mo ay makapadaya kana og sa atong pagpaningkamot sa atong pangisip, dili kita makahibalo ana. Natago gina nga to. Kung mo na iyon siya, walay makalimot unsa kadako sa tinago sa atong relihiyon. Kaya ang Diyos naman mo nasayod nga kinsa ang iyang mga katawhan, katong iyang gipuy-an sa iyang espiritu, katong nagatuo, kay giusisa man si Diyos ang atong kasing-kasing una-una. Muna nga uli, bisan usa ka nakailang nga tagagawas. O muna nga maatubang na nimo na kanang mga kalibutanon nga mo'y naghari karon sa kalibutan, nga nagpatigbabaw ang garbo, o pagkamapitas o mo na siya ang matubang nimo na siya mo pamatuod na sila nga bulahan kamo kung biyabayan og daog-daogon butang-butangan sa matang sa tanang dautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Mo na sila ang magpamatuod nga ang kasulatan dili masayot. Musulti ka sa tinuod nga naa sulat, binuangan ka, ingnon ka nga wa ka kasabot sa imong gibasa, husto man na imong gibasa pero ang imong pagsabot dili mao. Mo na argumento sa mga bakakon sa kalibutanon.
Pero diri sa espirituhan ng bahin sa katawan sa Dios, yano lang maminaw formal ang pagpamati. Ingon ana ra ang gikinahanglan no. Wala nato dawata ang espiritu ni ining kalibutan na kundili ang espiritu nga gipadala sa Dios aron atong mahibaw-an ang tanan nga gihatag sa Dios kanato. Mao kini ra magpasabot nga kung ikaw na kay pagtuo, pinaagi sa imong pagbasa sa kasulatan, masabtan nimo ni siya tungod sa gahom sa espiritu kay ang gisulti ni Apostol Pablo kay ang maayong balita ang among giwali dili pulos-pulong lamang kundi gahom. Mao na nga makasabot ang tao ani kadtong dunay pagtuo. Ug mao ra po'y gipadaygan, mao padayon ta. Mao na gipadala gihatag ang tanan, gihatag sa Dios kanato. Busa mo ni sa ang mga taong espirituhanon mao na ni siya ang kalainan sa kalibutan no. Busa sa atong pagsaysay sa espirituhanong mga kamatuoran, alang ni adtong nagbaton sa espiritu sa Dios, wala kita magtudlo ginamit ang mga pulong sa kaalam sa tao, kundi sa mga pulong nga gitudlo sa espiritu sa Dios. Mo ni nga ang makasabot ani ini kadungog kadto lang naay pagtuo makasabot nga kung basahon ni ang imo gipagsama kanimo karon nga naminaw ka, makasabot ka ani kung ikaw nagapatuo. Kay ipadayag ni sa Dios nga to, balikon ako. Busa sa atong pagsaysay sa espirituhanong mga kamatuoran, alang ni adtong nagbaton sa espiritu sa Dios, wala kita magtudlo ginamit ang kaalam, ang pulong sa kaalam sa tao, kundi sa mga pulong nga gitudlo sa espiritu sa Dios. Muna makasabot katong mga tao nga nagbaton sa espiritu sa Dios. Katong mga magtutuo, hamtong na sa ilang pagkinabuhi nga Kristohanon. Ug mao na siya nga makita niyo nga naon Kristohanon kay diha kung modawat ka, hingpit ang pagdawat, hingpit ang pagpaubos, mahimo ta nga usa sa mga Kristohanon. Mao na ang tinuod ug atong padayon ta. Apan ang tao nga wala magbaton sa espiritu sa Dios, dili makadawat sa mga gasa nga gikan sa espiritu sa Dios. Dili gid siya makasabot niini ug binuang kini alang kaniya. Kay kini matugkad man lamang sa espirituhanong pamaagi. Mo ni nga ang tao nga wala magbaton sa espiritu sa Dios mo nang magbugal-bugal, bugal-bugalan ka oh. Balik apan ang tao nga wala magbaton sa espiritu sa Dios dili makadawat sa mga gasas gikan sa espiritu sa Dios oh. Dili gyud siya makasabot niini mo nang binuang ni alang kaniya mo nang inong ka nga wa kakasabot sa imong gibasa. Gusto ang imong gibasa pero ang imong pagsabot dili mo. Mao na siya ang mga buhat aning kalibutanon. Kadtong wala magbaton sa espiritu nga gipadala sa Dios. Balikon ako. Apan ang tao nga wala magbaton sa espiritu sa Dios, dili makadawat sa mga gasa gikan sa espiritu sa Dios. Mo ni siya ang wala baton. Dili gayud siya makasabot niini og binuang kini alang kaniya kay kini matugkad man lamang sa espirituhanong pamaagi. Mo nang dili kasabot. Ang mahimo ani bugal-bugal. Unya, mao ni ginadayeg sa mga tao kay ang mga kalibutanon nga sulti mo na akong giingon. Sa kadugay na nako pagunit aning kasulatan o nakaatubang kong mga tao unya nay mamati. Mas paminawon sa tao ang mga gisulti nga wala masulat kaysa aning nasulat. Ako nakita taas kay og porsyento ang mga tao nga dili butuan. O bisan pa sa akong naatubang, wala pa ko'y nakita nga nagtuo sa hingpit. Hinoon ang nagpalabig garbo. O mo ni nga, maingon nga binuang kinalang kanya, binuang kanang yung kangilad kanang ilang madungog na ko kanang ilang isulti nga kanang pagtulunan lang nga Biblia lang binuang na pas tangilngiga na manulti ng mga tawhana. Muna yun, nanulti sila sa mga butang, wala sila kasabot. Muna niingon gani, bisan gani si Miguel nga nakig-away sa Yawa, wa gani mangahas ug sulti dautan. Igo lang niingon, silutan kaunta sa Dios. Pero kanang mga tawhana,
ang mga pagpanulti ana matingala ka. Nahibal-an nila hasta hunahuna sa yawa. Nahibal-an nila ang hunahuna sa Ginoo. Ug hasta ng writer anang encyclopedia nahibal-an nila ang hunahuna. Moto nakita ko perting brayta gini mga tawana. Nang lapas ang ilang kahibalo dako pa kay sa ilang barog, taas pa sa ilang barog ug dako pa kay sa ilang lawas. Muna ako nakita. Kaya ako nakita basta ang hunahuna sa yawa ilang mahibal-an. Muna na dito ko hadlok ko anak nila. Kay portig yung taas sa kahibalo. Unya wala mo tuo ani. Ug mo siya. Ang taong espirituhanon makatugkad sa bilis sa tanang butang apan walay makahukom kaniya. Mo siya. Sumala sa Ginoo sa kasulatan. Kinsay nahibalo sa hunahuna sa Ginoo. Kinsay makatambag kaniya. Apan nabatunan nato ang salabutan ni Kristo. Sa unsang pamaagi. Kung mutuo ka, si Kristo magsulti, wa siya magsulti sa kaugalingong pagbuot kun dili ang Amahan nagsugo kaniya. Mao po ni kung kita po ug unsa ang atong nabasa diri, mao ra po'y atong isulti, muli ginon. Apan nabatunan nato ang salabutan ni Kristo. Ang salabutan nga makasabot nga si Kristo wala dili siya magsulti sa kaugalingong pagbuot. Mao po na ang katawhan po sa Dios sama kanako, dili po ko makapasagad og sulti nga akong ipatuo nga wala masulat. Mao na siya ang tinuod nga ngano nga ang tao mahimong kanu sa man ang mahitabo. Mao na ang tao mapahitason kadtong mga walay pagtuo. Mao na gipadayag sa Dios ngadto sa iyang mga katawhan. Wala laing gipadaygan ana. Sa Mateo 13, naabay laing gipadaygan ana nga mga tao, wala laing gipadaygan ana. Mateo 13. Muna ang atong mabasa. Mateo 13, Mateo 13. Muna ang atong mabasa. Mateo 13:11. Muna ang atong mabasa. Oh. Si Jesus mitubag, ang mga tinago mahitungod sa paghari sa Dios. Gipadayag na kaninyo apan wala ipadayag kanila. Kinsay gipadayagan? Balikon ako. Ang mga tinago mahitungod sa paghari sa Dios, gipadayag na kaninyo apan wala ipadayag kanila. Kinsay gipadayag? Gipadayag ngadto sa iyang mga katawhan. Mao nang ang mga tawo nga kalibutanon katong wala magbaton sa espiritu, mo nang dili gid sila kasabot. Sumala sa kasulatan. Dili gid kasabot. Mo na nga makasulti la kutob abuton sa ilang hunahuna, unya wala na sila kasabot sa ilang gipanulti ug ilang gipabugos. Mo na naghunahuna nga maalamon nga kanang ingon nga ang tawo nga naghunahuna nga nasayod sa pagkatinuod wala mahibalo sa angay mahibaluan. Sama niyo. Paminog maayo. 11:25 sa Mateo. Unya si Jesus mingon, unsay giingon ni Jesus? O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta. Nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag man nimo ngadto sa mga walay kahibalo kining mga butanga nga imong gitago gikan sa mga maalam ug sa mga makiadmanon. O Amahan, natuman kini kay mao may imong gusto ug pagbuot. Mao ni siya ang kamatuoran o padayon ta sa 27. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawa sa Amahan o walay nakaila sa Amahan gawa sa anak. O kadtong mga tao nga buot sa anak nga makaila sa Amahan. Mao nang dili kita makaila sa atong kaugalingon nga padingkamot, kaugalingon pangisip, dili kita kaila sa Amahan. Kung dili gyud ang anak mo'y magbuot nga makaila ta sa iyang Amahan. Ingon ana og tan-aw nanto, ingon ana ka simple. Apan higpit kaayo. Simple kay paminawon. Pero higpit kayo. Kay kung masayop ka sa imong pagpanulti, alaot ka. Mas may paglaom ba ang labing buang tao kaysa magpataka lang sulti.
Muna nga dili ginato na maggamit ang atong kaalam aning kalibutana. Munang nagpasabot o amahan Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag man nimo ngadto sa mga walay kahibalo kining mga butanga nga imong gitago gikan sa mga maalamon o sa mga makiadmanon. Oo amahan, natuman kini kay mao may imong gusto og pagbuot. Muna nga walay makaila sa anak, walay nakaila sa anak gawas sa amahan ug walay nakaila sa amahan gawas sa anak ug kadtong buot sa anak nga makaila sa amahan. Kung dili gani mo pagbuot ni Kristo nga makaila ka sa amahan, dili gyud ka makaila. Mo nay tinuod nga wala kaila kay kung nakaila pa sila kanako. Muna natago ni ngadto sa mga tao. Ug sa unang Korinto, balik ta diri sa unang Korinto, kining gipadayag nga dili ni tuhuan og siguro sa ako nakita kung nagbasa sila sa kasulatan, naa sila mga bahin nga dili ginila ginabasa. Kini dili gina nila gibasa. Og gibasa man ni matuman ang giingon nga nagtan-aw sila apan wala makakita, namati pero dili makadungog. Di ko mo to, kay daghan kay mo ingon. Napagani akong nadungog nga nisulti nga kada tuig kuno basahon kuno niyang Biblia gikan sinugdan ng tustumoy niya. Nabasa no ka 18 kuno niya gibalik-balik og basa. Ka 18 gibalik-balik niya pagbasa pero daghan kayo gi-reject, walay gi daghan kay gisaylohan. Ug mao na naghunahuna na siya nga naay kahibalo. Pero magamit man na ug mao ni giingon sa kasulatan. Siguro kining bahina sa kasulatan usa ni sa mga bahin nga kanang ilan ni nabasa pero tungod sa gahom sa Dios. Na bisan nagtan-aw sila dili makakita og bisan namati di makadungog. Ingon ana ang gahom sa Dios. Ug ang tao nga gigamhan na sa mga bakak mo na magpadayon na sila. Dili na sila kakita ani, dili nila hatag ang importansya ni. Unsay gisulti dito ni Kristo? Gipadayag ngadto sa mga walay kahibalo ang gitago niya ngadto sa mga maalam ug sa mga makiadmanon. Oo amahan, natuman kini kay mao may imong gusto og pagbuot. Ingon ana ang pagbuot sa Dios, ingon ana ang gahom sa Dios. Ug dili gina nato dili ginato na masupat tungod nasayo daw ta kun unsa kagamhanan ang Dios. Ug mao ni ang mga maalam nga gitago ngadto sa mga maalam. Pero hinumdumihan. Pulos sila nagbasa kasulatan kuno, nahurot kuno nila nagbasa. Pero ngano man nga naaman gihapon ka diha. Usa bitaw sa ako ang kato ko bayaw patay naman to. Nag-istorya mi parte aning espirituhanong butang. Iya kong giingnan nga Lord, swito kay ko kanang Biblia. Di naminaw ko niya. Sulti siya. Ang iyang sulti, ang iyang hunahuna lang. Wa ko'y nadungog na siguro murag na tamingan to nga naisya ni sulti nga murag naagi diri sa nabutang sa kasulatan. Nya kadugayan pagkahuman niya siya sulti. Akong inan siya nga yung kanoy swito ka sa aning Biblia pero ang imong gipanulti lagi wa man lagi sa Biblia. Ginanan ako pagsulti. Siguro amot og insulto bakato pero para alang nako dili insulto. Kay ug na siya insakto sa labutan mo dawat man siya adto para siya makaton. Kay na ang tao magud kanang giingon sa kasulatan. Ang sa usa ka pagsaway ang tao nga maay panabot makasabot dayon. Pero ang mga garboso dili gina siya magpabadlong. Kay ug unsa ang sulod sa ilang isip, dili na sila magpapugong. Dili na sila magpasanta. Ug mo na nga ug musulti kag kamaturan ang ilang buhaton pagbugal-bugal. Ug mao ni atong mabasa diri. Kining sa unang Korinto 1:19. Kay nag-ingon man dito ang kasulatan, nag-ingon si Kristo o Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag man nimo ngadto sa mga maalam ug sa mga kaadmanon.
o amahan matuman kini kay mao may imong gusto og pagbuot. Gitago niya ang kamatuoran ug ang gipadaygan ani ang iyang katawhan. Muna timan-an nato. Dili tanan ang makasabot ani ug dili ang tanan gipadaygan ani. Kung makita sa Dios nga ikaw matinud-anon ka, mo na magpadayag di siya kanimo. Pero hinumdumi lang ang makapasipala ani, dili gid pasaylo. Usa sa akong madungog, balikon ako pagsulti nga daghan kay mo ingon nga kanang imong pagtulun-an nga Biblia lang dili ni mao. Ug ang akong gipanglimbat limbaut ug may akong balhibo katong nadungog nako naglito kay ingon nga kanang inyong pagtulun-an nga Biblia lang binuang na murag na dito nako nakita ug unsa kagamahanan ang Dios. Kay sila mayon sila maalam sila pero mga buang-buang dili gid makasabot ang tao. Ug mao ni ang gisulti sa kasulatan nga tinuod gini siya. Tungod sa akong pagtuo nakita ginako ni ang kamatuoran. Muna nga gitago ngadto sa mga maalamon ug gipadayag ngadto sa walay kahibalo. Ug mo ni nga atong mabasa 1:19 sa unang Korinto. Siguro kadaghanan nako ni ibalik pero gikinahanglan ni nga mabalik-balik ni aron ang tao gid makasabot. Mutuo og makasabot. Mao ni ang atong mabasa sa 1:19 sa unang Korinto. Ang kasulatan nag-ingon, himuon kong kawang ang kahibalo sa mga maalam ug isalikway ko ang kaalam sa mga makiadmanon. Umoto natuman ang gisulti ni Kristo. O amahan, Ginoo sa langit, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag manimo ngadto sa mga walay kahibalo kining mga butanga nga imong gililong ngadto sa mga maalamon ug sa mga makiadmanon. Ug mao ni siya ang kasulatan nag-ingon, himuon kong kawang ang kahibalo sa mga maalam ug isalikway ko ang kaalam sa mga makiadmanon. Mutuo ba kaani? Pero kanang mga tao nga gingit-ngita na sa ilang salabutan tungod sa ilang pagpasipala ani di na gid sila makasabot. Magpadayon na gid sila Sa 20, busaon sa naman unyay kapuslanan sa mga maalam o sa mga makiadmanon o sa mga batid sa lantugi nining kalibutana. May kapuslanan ba ang kanang pagkamaayon ato magiglantugi? Walay kapuslanan na atubangan sa Dios Gipakita sa Dios nga walay kapuslanan ang kaalam niining kalibutana. Muna nahibulong ko nga ilang ipagsigarbo nga nabasa ko nun nilang kasulatan gibalik-balik pero ngano man nga dili man nila ni makitaan. Hasta nang gisulti ni Kristo. Hasta tong ako gipambasa nga gililong ngadto sa gipadayag niya ngadto sa iyang mga katawhan. Munang ang ilang mga sulti musimang mo na siya katumanan lang na ang magsulti dautan batok sa espiritu dili gid matpasaylo karon ubisan kanusa. Ug mo na nga ang tanan nga kini nabasa ni nila dili gid sila makasabot ani. Busaon sa naman yung kapuslanan sa mga maalam o sa mga makiadmanon o sa mga batid sa lantugin ining kalibutana. Mo na gipakita sa Dios nga walay kapuslanan ang kaalam ni ining kalibutana. Kay sa iyang kaalam mo ipagbuot sa Dios nga walay makaila kaniya pinaagi sa tawhan ug kinadman. Ug mo tong giingon ni Kristo nga walay makaila sa amahan gaw sa anak ug amahan makaila sa anak ug katong mga tao nga buot sa anak nga makaila sa amahan. Mao ni kay sa iyang kaalam mo ipagbuot sa Dios nga walay makaila kaniya pinaagi sa tawhan ug kinadman. Mao na ang tao dili jud kakasabot. Sa atong kaugalingon pinaagi nato maghunahuna ta nga naatay kahibalon dili gid ta makasabot. Sumala sa gipadayag sa kasulatan. Mao na nga kamo nga namati panahon na ni siya nga magbuka ang atong mga mata kay kini mo'y magpukaw og tan-awa. Unsay inyo nakita Kristohanon. Kining Kristohanon gisugda na pagtawag didto sa Antioquia. Nagpasabot og sa unang higayon gitawag og mga Kristohanon ang tanan ni dawat sa ebanghelyo. Dito nagsugod sa unang higayon nagpasabot nga ang tanang mosunod aning ebanghelyo Kristohanon ug didto gisugdan sa unang higayon. Mao na nga ang tanan nga modawat ani hangtod sa pag-abot ni Kristo mao na siya ang mga sumusunod gitawag og Kristohanon. Mao na inyo makita ug mao na gisangyo sa mga
Sinugo sa Dios kini akong gibasa mo ni ang atong gipamati nga mao'y magtudlo nato sa kamatuoran. Dili mo makadungog nga ako nagdala ko og pundok, nagpresentar ko. Kung dili ako lang nagingon ko nga ayaw ko ninyo hunahuna og kinsa ko. Ang inyong hunahunahon ang paminawon kining gibasa nako kay kini mo ni alang sa atong kaayuhan. Kay kung ako inyong paminawon, mutuo mo nako. Way kapuslanan kung kamo mutuo nako. Ang tuhuan nato kining mensahe nga akong gibasa. Kaya may tabo kung mutuo mo nako, ani tuo ko, mao na nga ang ipasigarbo ninyo kadtong mga tawo nga iyong gituan unya ang mensahe dili na nimo mahibaluan. Kinahanglan og unsa ang imong nabati, mao to imong tutukan ug mao to imong ipasigarbo ang buhat sa Dios. Kay nag-ingon ang kasulatan kung ang tao buot magpasigarbo kinahanglan ipasigarbo niya ang mga butang nga nabuhat sa Ginoo. Kay kitang tao wala giti ikapasigarbo tubangan sa Dios. Wala giti ikapasigarbo. Mao na nga kinahanglan nga ang tao magadayeg mutuo ani tanang nasulat. Mao na nga ang gahom sa Dios kung dili ka mutuo dili yun ka kasabot. Mao na hunahuna agunaw. Gibasa nila ang kasulatan ila kuno ning gibalik-balik pero ngano nga kanang mga partiha ila man ang gi-reject. Mao na nga ako nakita kasagaran sa naghupot aning kasulatan kay bisan gani ako inana sa sinugdan no. Nagbasa ko sa kasulatan. Unya nakakita ko nga sukway sa ilang gitudlo. Nakaunaw na ko kini gamit ko na ni nga ibangga nako sa mga taong akong ikatubang. Nganong gipabati na sa Dios sa kuha. Aron ko makasabot sa husto nga kamatuoran. Motong pag human hunahuna ko matubang ko, gigamit nako nga di man lagi mao ana, gigamit nako. Pero binuangan ako kanang bugal-bugalan ako. Bisag unsa isulti mahadlok nako na, uhilom ko. Dito ko sa Dios mo konsulta. Ginoo wala baka ko masayop sa akong gibuhat. Inana lang akong ginahimo. Hangtod sa pag-abot sa panahon nakita gyud ako nga barog nga malig-on, pinaagi sa gikabiling pagtulunan og pamatasan nga among gibilin kanyo, pinaagi sa wali o sa sulat. Ug mo na mangita sila mga filosofiya kanang pamatasan tradisyon, mao na ilang ipabarog nga tradisyon unya wala masulat. Mao na siya ang mga tao nga buot nga mahimong magtutudlo sa balaod sa Dios apan wala kasabot sa mga butang nga ilang gipanulti. Kana mo ni ako nakita. Ug mo ni panahon na nasama kanimo karon nga nakabati ka. I-share niyo ngadto sa tanan ninyong nailhan inyong mga parente, mga higalan ninyo, mga silingan tanan ginikanan igsuon parente. Kay para makabati pud sila sa mensahe ani kay kining mensahe mo ni nagtigom sa iyang katawhan. Kung mo ni Jesus Kristo, doon ako'y mga kaniro nga wala masakop ning turila kung makabati sila sa akong tingog. Musulod sila kanako o mahimo na lang usa ka panon ubos usa ka magbalantay. Mo ni nagatigom kaning iyang mensahe kining akong gipangbasa. Kung dawato ni mo nang i-share niyo ngadto sa para basin og usa sila sa mga pinili sa Dios. Ingon ana lang atong gikinahanglan. Kay sa pagbuhat ninyo ana, dako na kay na og gikatabang sa pagmensahe sa maayong balita. Aron daghan ang masayod. Kay dili man tanan nagbasa ug gani dili tanan ang mamati ani mo tan-aw ang YouTube o sa Facebook. Kung maagian nila tan-aw na ibaliwala na nila. Pero wala sila masayod kung unsa ka importante na siya. Mo na inyo makita nganong Kristohanon kay ingon ana ang tanang katawhan sa Dios gitawag diri mga Kristohanon. Hangtod gyud na sa gipadayag, gitawag gyud mga Kristohanon. Mo na nga kinahanglan magtuki na ta sa kasulatan aron masayod ta sa kamatuoran. Kaya dito sa Berea kanang mabasa sa buhat 17 nga dito sa Berea madasigon kayo ang namati ang mga taga Berea. Mas bukas pa ang ilang hunahuna kaysa taga Tesalonica. Kay malipayon kay silang namati sa maayong balita nga gisangyaw nila Pablo ug Silas. Malipayon sila madasigon kay sila namati. O matag-adlaw nagtuon sila sa kasulatan.
aron pagtino kung tinuod ba gyud kini mga butanga. Ilang ginasusi sa kasulatan kung katong ilang gitudlo, ilang gipangwali, naa ba diri. Ug mao na nga kinahanglan nga magausisa ka aron imong mahibal-an kung ang gitudlo mao ba ang nasulat. Muna nga dili na ninyo makita kay dili man ni kahibalo og tao ang akong gigamit. Kaya ang tinuod wala ko'y kahibalo. Ang akong kahibalo nagikan sa akong pagtuo. Ug mao na tungod sa akong pagtuo mo ni nga nakasabot ko ani nga kini ra gyud ang ato ang dawaton ug mao ra po'y atong isulti ngadto sa mga tao. Muna ngano nakasulti ko tungod sa pagtuo. Ug mao na panahon na kay ang taga Bria dito gitagaan nila og kanang usa ni sa subanan nga malipayon kay sila namati sa maayong balita ug matag adlaw nagtuon sa kasulatan aron pagtino kung tinuod ba gyud kini mga butanga. Mao na nga panahon na nga ikaw mag-abri ka na sa kasulatan unya ug asa ka na nauban nga mga pundok tanawa susiha ang ilang gipanudlo ug mao ba ang nasulat. Ingon ana ang katawhan sa Dios. Kinahanglan makat-on lang gid ang tao kining nasulat. Kaya ang mga filosofiya gipalusot pinaagi sa ug unsay mga bersikulo nga nabasa kanang gipanulti nga kana lang yung Disyembre 25 sa una nagtuo po na kay ingon man na sila nga natawo si Kristo Disyembre 25. Pagkabasa nako din sa kasulatan kana lang Mateo usa ka libro na diha. Dito nako wa man ako makita din nga natawo si Kristo Disyembre 25. Unya mo to nagabasa ko padayon. Ang ako nung nakita din sa Biblia nga nag-birthday si Paraon ug si Herodes. Pero mga Kristohanon walay nakita nimo diri nga nagsaulog og adlaw na tawhan. Mao na ang nagbuhat ni ana nga nagpabarog anang nataw Disyembre 25 kadto na mga pagano. Unsa man pagano walay pagtuo ni kasulatan. Ug mao ni naghari sa kalibutan karon. Natubang na ko na. Mo kuno pag duaw ni Maria nga to ni Elizabeth nilukso ang bata og niyon nag-unom kabulan ang tiyan ni Elizabeth. Motong akong ipangutana ang akong natubang nga nagsulti ana. Ikaw giunsa mo niyo pagkahibalo nga unsang bulan na tong nagsugod ang pagkabuntis ni Elizabeth. Unsay tubag? Dili ka makasabot na ang simbahan na mo. Simbahan. Ang kasulatan mo ay magtudlo sa kamatuoran. Ingon ana ang paglinglam mo ng alikayan, batmunan nga dili matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam. Tuki sa kasulatan, ini kahibalo nimo sa kamatuoran gawas yuga. Kay pagbasa nako sa kasulatan, pagtanaw nako ni nga ang gitudlo wala sa kasulatan. Mo ni ang kamatuoran mo ay maghatag nimo og kagawasan. Kay kung mubasa ka ani og duna kay pagtuo, sama kani akong gipangbasa. Mao ni ang kamatuoran. Mao nang usisahon kung naa ba sa kasulatan kay ang kasulatan mao ri ang kamatuoran. Dili ni siya badugangan. Mo nang nganong dili mo makadungog kung nagpresentar kog pundok nga ako husto, kami tinuod, kami tinukod ni Kristo. Dili mo makabati ana dire. Kay walay lain nga katukurangan kini mensahe. Mao ni nagtawag. Si Kristo mao ni gisulti sa kini sa 3 sa unang Korinto. Kani pagtukod mao ni gipasabot ni sa kasulatan o. Mao ni atong mabasa. Unang Korinto 3:5. Paminawag maayo ikaw karon nga nakabaton ka na og pagtuo. Paminawan nig maayo. Masabtan nimo ni basta mutuo ka. O, kay kinsa ba gud si Apolos o kinsa ba si Pablo? Kami mga sulugon lamang sa Dios nga nag-aga kaninyo sa pagtuo. Mo ni mensahe nga sama kanato kita mamati.
Sila mo ni nag-agak. Kami mga sulugon lamang sa Dios nga nag-agak kaninyo sa pagtuo. Kining mensahe mo ni sila ang nagbuhat ani. Ang tagsa-tagsa kanamo nagtuman sa gipabuhat sa Dios. Muni ako ang nagpugas sa binhi, si Apolos ang nagbisbis sa tanom. Apan ang Dios mao ang nagpatubo niini. Muni ingon dili importante ang nagpugas ug ang nagbisbis, kundi ang Dios kay siya man ang nagpatubo sa tanom. Kay walay kalainan ang magpugas sa nagbisbis, gantihan sa Dios ang matag usa kanila sumala sa iyang nahimo. Kay sa Dios kami isig ka magbubuhat ug kamo mao ang uma sa Dios. Kaning binhi ang mensahe sa atoa, kita ang uma sa Dios. O padayon, kamo usab mo ang balay sa Dios. Kita usab ang balay sa Dios kung madawat na to ni kay magpuyo man ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. Kuman sa tanang magtuto mo nang nahimo tang templo sa Dios. Sumala sa hiya sa gihatag sa Dios nga ri kanako ug sama sa usa ka batin nga magtutukod. Gipahimutan ko ang patukuranan ug lain na ang nagtukod sa balay dinhin ini. Apan kinahanglan magmatngon ang tagsa-tagsa unsaon niya kini pagtukod. Kay wala nay laing patukuranan nga ipahaluna na ni bisan kinsa gawas sa napahaluna na nga mao si Hesukristo. Wala nay laing patukuranan nga ambot pa sa kini mensahe nga mao ni nagtukod sa iyang katawhan ang makadungog muduol umutigom ug mahimong templo nahimong balay sa Dios. Tinaw kayo ang gisulti sa kasulatan. Mao na nga kinahanglan magsusi gyud ka sa kasulatan. Tan-awon nimo tanan ang ilang gipanulti ug nasulat ba. Ang inyo lang matngunan makita ninyo sulat didto ra gyud mo taman sa nasulat. Kanang ilang gipanulti nga wala na sulat ayaw ginya ni nagtuo kay maunay mo pasimang sa tao. Sama karon sa akong gipangbasa. Igo lang ko nga mauto ang gitudlo sa mga apostoles sa ilang kapanahunan. Unya kita kumudawat ta, mahimo tang templo po sa Dios ug mahimo ta nga usa sa mga Kristohanon nga masumpay atong una nga mga Kristohanon. Kay mao man ang mensahe hangtod nagdagan ang kapanahunan hangtod sa atong kapanahunan karon. Ug kay sila man ang gipansugo hangtod karon sila gihapon ang nagtudlo kanato kay ang ilang mensahe mga buhat nila mao man ni ang ilang kapanahunan mao man gihapon nga mensahe. Mao nga dili na ta makadugang ani. Mao man ni si Kristo nga ayaw kamo pagpatawag o magtutudlo kay usa ra inyo magtutudlo nga mao Mesiyas. Ug dinhi sa kalibutan ayaw tawagan bisan kinsa ang amahan kay usa ra inyong amahan nga tuwa sa langit. Pero ngano man ang nahitabo man na pag-iyon ayaw tawag si bisan kinsa tungod kay naay magpatawag. Mo na makita gina. Gipasidaan na daan kay naa mo abot gina siya. Mo na kay mo abot mo na siya, nagpasidaan siya nga dinhi sa kalibutan ayaw tawag si bisan kinsa ang amahan kay usa ra inyong amahan tuwa sa langit. Tanaw di ba natuman ay nagpatawag. Kana ang kamatuoran nga gipadayag sa kasulatan. Kung mususi ka, mubasa ka o mutuo ka, mo na magawas ka. Kamatuoran ang kasulatan ug ang kamatuoran mo ay maghatag kanato og kagawasan. Sama nako. Pagkat basa nako nakita nako sukway gisusi nako ang tanan. Sultihan ta mo sa tinuod. Tanang mga pundok nga akong nakita diri, wa pa ko'y nakita nga nagtudlo nga nagsubay sa kasulatan. Ang tinuod kay kung naapay usaa na tuwa na ni isagol nako. Pero nganong nahitabo na tungod kay ang katawhan dai sa Dios natago. Muna natago ang tanan kay balo. Gipadayag ngadto sa iyang katawhan o walay nakahibalo ani tagagawas. O muna ang mabuhat lang sa mga kalibutanon unos mabugal-bugal kay garbo man gusto mo lang pakpakan na pakpak hisigitan niya mabukad pag mayong ganahan man tag mayong daygon. Kaya bisan gani ako og daygon ko. Ganahan mapugusay. Pero og balik-balik ko lang makasabot na pud ko nga di na pud bao. Inana ra man na. Mo na nga sama ka na to magmatngon ta.
Inana inigdaig sa tao buka na nga. Inana lang ang kalibutan nun. Maunay gusto sa tao nga iya sa kalibutan. Muna panahon na. Ang kasulatan maoro gini ang magtulo. Tanawa gipadayag ngadto sa mga walay kahibalo. Kay mo pagbuot sa amahan. Gihimong way kapuslanan ang kaalam sa mga maanlamon o sa mga kianmanon. Muna nga ang atong kahibalo aning kalibutan na. Bisag unsa pa ng inyong mga tawag og theology, filosofiya, kay wala ko lain nagkita filosofiya. Isa lang ka word sa Bible. Dito gamitan ang lag filosofiya. Unya mo angkon sila nga ang gimaster nako filosofiya. Magamit man na sa kasulatan? Ang kasulatan nagingon. Ang among mga filosofiya mooy magapasalaag kanato, kanamo. Mabasa na diya sa kaalam ni Solomon sa 9:13. Muna dili magamit ang mga tawhanong pangagpas kay ang mga tao nga walay pagtuon ni pulos na pangagpas. Unya gigamhan na sila. Gigamhan na sila kay ang gilabay diri sa kalibutan uban ang iyang manulunda. Unya kanang manulunda mo ni tiglimbong. Ug mo nagigamhan na sa limbong. Muna ang katawan sa Dios kinahanglan malumo magmaymay mapailubon ug dili mangaway. Kay tingalig hatagan sila sa Dios ug gigayon sa paghinulsol ug masayod sa kamatuoran. Ug mahibalik unya sila sa maayong pangisip ug makaikya sa bitik sayaw nga midakop ug miulipon kanila. Kanang tanan nga nigsupak ani. Mauna na ulipon na. Man, mao ni ang kamatuoran nga angayan nato nga masayran. Mao na nga panahon na. Basagin mo sa kasulatan, kay kini mao na ni ang panahon nga ang tao makaton. Mapabuka na imong mata, pagkahibalo nimo sa kamatuoran kun imo ning dawaton. Mura kag gikan ka sa natago ug gikan sa kangit-kit nga gawas ka makakita kag kayag. Mao na nga akong gibati. Pagkamatno na ko ani, nangangha ko nasiga akong mata. Nganong man inani man, pero nganong natuman na siya, nganong nahitabo na, para matuman ang kasulatan. Nga maghinapos ang adlaw daghan ang dili matuod nga mga propeta nga nanunga sa tanang dapit. Mao na nga usisahon. Mao nang hibulong ka, ako hibulong ko. Nganong naa na sila putin daghana unya nagbitbit man kasulatan. Muna ako nakita. Pero dito na ko kasabot. Katumanan lana sa propesiya nga gisgutan ni Kristo nga moabot gina siya. Kay unsay gisulti diha mutungha gina siya. Para nang ayo pag nibisan kinsa ayo tawag nga amahan dinhi sa kalibutan. Tungod kay naa mo magpatawag. Umo nang nakita nato nga nay nagpatawag. Mo na gisulti niya kay naa mo moabot ana. Mo na nga ang katawan sa Dios dili gimutawag amahan ana. Mo na mahitabo. Man. Ug ako mahinaot nga gikahinangot ninyo ning mga bahina sa kasulatan kay kini ang kamatuoran nga angayan ginato nga masayran. Ang kamatuoran dili gina nato makuha sa gawas. Sama kaninyo karon nga ako nang nagbasa na ang kamatuoran naa sa kasulatan. Ug dili nato ni makuha sa gawas. Ug dili po ni nato makuha sa atong kaugalingon nga pangisip. Kundili pinaagi sa pagtuo. Kay makita sa Dios nga naatay pagtuo, moabli sa labutan mo puyo ang Dios pinagi siyang espiritu. Ug mo nang wala nato dawata ang espiritu ni ining kalibutan na, kundili ang gipadala sa Dios aron atong mahibal-an ang tanan mahitungod sa Dios. Ug mao toy mapadayag nganong makasabot ang tao. Og diri lang kukutob ako manghinaot nga gikahinangop ninyo kining mga mensahe nga akong gibasa karon. Kay kini mo ni makahatag nato og kasiguruhan sa umabot nga panahon. Kung manghinaot nga ipatik na sa Dios sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing ug unahuna aron mao kini ang magagabay kanato sa matag adlaw sa atong kinabuhi.
ug ako maghinaot nga maghari ang Dios kanatong tanan nga mga Kristohanon nga mga magtotoo aron makabaton kita og kalinaw sa kinabuhi. Makatunan nato na kung si Kristo ang maghari kanato. Ug magsangkap unta sa tanan natong gikinahanglan ug maghatag unta kanunay og maayong panglawas. Ug sama sa gihayon sa dili pa ko manamilit, pangutana ang imong kaugalingon, mangutana ta sa tagsatag sa nato kaugalingon. Buot ba ko nga mabulahan? Kung buot ka mabulahan, susi aron ka mabulahan. Og dili lang kukutob inyong higala, Florentino sa tira nga niya sa tagom, manamilit kanyo og may gabi ka natong tanan, og hangtod na pod sa sunod na pong gabi, makita na sa kunyo gikan sa alas 7 ngadto sa alas 8.